kung naa may pinakasweet dinis kalibutan nga ato nakita karon, mas labaw pa gyud niana ang Dios nga atong gilagaran kasweet. Karon nga gabi ato tun-an ang kining naguluhan og coping with singleness. So, kining coping with singleness mga kapaglaom, daghan karon mga tao, anyway, ilaha man yung pagpili nga mas prepare sila nga magpabili na lang nga kanang gitawag og unmarried, no? Ngadto sa mga dalaga o katong ulitaw gyud, except atong mga minyo na nga namatay ang bana, namatay ang asawa, review na to ilaha. Depende na to sa ilang nagian kung gusto ba sila magminyo o dili. Kung maayo ang ilang bana nga nagian nga namatay, posible nga magminyo sila pag-usab. Or basin kung barumbado ba ka ang bana, nitagam ng uban. O sumaw na nga dili na sila magminyo. Mo-focus na lang sila mga kabataan o sa ilang goal, sa ilang kinabuhi. Okay, naay hugot diri mga kapaglaom. Ingon din sakit man gani, madagma, nga matuhod ra ka, kana pa ka ng gugma nga madughan ka. Mao ni kining gugma makapaglaom. Daghan yung masakita na ni kay daghan man pong muhatag og kanang assurance, no? Mao na masakitan ang mga babae, di lang po ng mga babae, apel po ng mga lalaki gyapon. Oh, mao na mga kapaglaom, dili sa kulang ko og wala ka, mas kumpleto lang gyud kung mag-uban ta. Mas nindot magitong natay kauban mga kapaglaom. Kaon ka og ice cream, o kaon ka galwalo, pizza, kay kauban. So kung sipunon ka, duha mo. Pero kung ikaw ra isa, sulog itanan, mga kapaglaom. So, ato rin tunan karon kining coping with singleness. Nay gipanultihon nga nagkayon kanayon nga kung permanente daw ka single, magsakit daw ka pangidaron. Kanang gitawag nila og acquired to irritability due to singleness. Amot kung tinuod ba ka na kanang irritable kuno ang mga lalaki or babae nga wala maminyo. Pero sa akong una-una, murag irritable magigihapon ang mga nangaminyo. Samot na kay daghan kayo og bayronon kada bulan. Daghan pa gyud og problema sa panimalay na pay mga kabataan. Usay ang bana mapag problema. Pero mao ni ang ilang ginahuna nga lahi siguro nga irritable ang naa niini nga mga tawhana nga wala mga minyo. Pero walay discrimination ani mga kapaglaom. Dinhi sa study sa makita nimo ni sa philippinesstar.com sa headlines. Ingon diri only 40% of the population was single in 2020. So 40% ra mga kapaglaom niadtong 2020. Posible kay pandemic man to. Compared to nearly 44% in 2015. So mas daghang bubintaha sa 2020. The PAC say that among the never married individuals, a higher proportion of males. 54% DI ang mga lalaki nga ang uban nga wala magminyo. So daghan-daghan day mga kapaglaom. Unya 46% ang sa mga babae. So both ni siya lalaki o babae nga naiuban nga dili sila ganahan nga dunay kauban. Gani makita nimo na yung mga tao nga maka-afford mo palit og kanang sakyanan. Na trabaho pero dili sila ganahan mo palit og sakyanan kay gusto lang ginila nga mo sakay kay masayahay mo dato mo sakay kay nagsakay na mo jeep, inigabot nimo sa kugon, ditso na kag naog. Wa na kayo nanaon kung asa ka dapit mo parking. Dili pareho sa kung nakisakyanan mangita pag parkingan. Maproblema pagka sa imong bantay kay basin iniguli nimo magasgasan imong sakyanan o sabak ka. So naay mga klase nga mga tao ni nga nahadlok dito sunahan nga wala pa, no? Kay kaning kami nyoon mga kapaglaom, abi ninyo murag gyapon ni siya og matod pa sa uban nga risky kay ni, no? Pag musulod kay ni kay mabito ning delikado kay basig masipyat ka namatay tapi ka ni sunod gabi nga unsaon ang maayo nga pagpili, how to make the right choice. Kinamagay maayo uban sa tamang sino, although dili man ta perpekto pero naagi sakto nga pagpili uban sa kaluoy sa Ginoo mga kapaglaom. Okay. Ingon din ni Mariana Bucaruba, usa ka PhD, sa iyang research mga kapaglaom sa University of Toronto. Ingon din research reveals 3 main reasons
for staying single. Adunay tulo ka rason ngano ang uban magpabili na lang yun nga single. Di na lang yun sila gusto nga magminyo. Number 1, freedom of choice. Kining freedom of choice mga kapaglaom, gihatag pa ni sa Ginoo didto pa sa langit. Gitagaan ta sa Ginoo og freedom sa dinhi sa kalibutan, si Adan ug si Iba, until now. Gibutang sa Ginoo ang tao dito sa naman si Eden, gihatagan niya og kagawasan nga maoy mo pili. Dili gusto ang Ginoo nga siya magbuot, dapat ikaw gyud ang magbuot. So matod pa niya so that I can have many casual relationships. So ganahan siya nga dili siya mangita og kauban kay nayuban mga tao nga malingaw sila ngadto sa uban nila nga mga higala, uban nila nga mga kanang ilang mga friends o unsa ba ka ilang mga relatives, no? Mingo di po siguro dili man po ni sila selfish mga kapaglaom. Pero mas ganahan sila nga makihalubilo ngadto sa kadaghanan. To have a fair sexual life. Sunod, so as not to feel under pressure. Madlok mo uban kay pressure biya na kung nakay uyab, pressure kayo. Kung dunay Valentine's, hapit ng Valentine's Day mga kapaglaom. Kung dunay pa karon dunay sauna kay mansari ra man na karon dunay na may wiksari. Oh, so nay mansari na pag isa ka tuig nga mansari. O ka na mansari ka ng anniversary. So gasto mga kapaglaom, mao ning dili sila gusto ani, ma-pressure sila. Panahon sa Valentine's, imbis kay matulog ra ka, mangita agbaw kag palit og mga rosas, kung lalaki ka og babae ka, mangita po kag pamagi nga makahatag po ka sa imong nga pinalangga. Ingon diri so that I have more time to spend with my friends. Actually nindot yapon mga kapaglaom no, nga mas ganahan sa dito sa mga barkada nga kinatibukan dili lang kay usa lang ka tawo, siguro buringan si ani. To be able to go wherever I want without needing to answer to anyone. Nay mga tao na ganahan nga murag kapuya na kining na kinana kay uyab, bisag uyab lang gani mura man nagminyo. Sangit-sangit pa man nga unsa man. Okay ra ni sa mga paliton ako ni, okay ra sa imuha nga maadto ko. Ang laki o ang babae mga ayaw. Problemahan ka. Mao na nga kini nga klase sa mga tao, perting ni Dota kay og gusto sila moadto dito sa laing nasod kung asa sila mulakaw, kung unsay ang kaonon, way problema, way pugong, kay sila may magbuot. Ingon diri, I fear that my negative aspects will be revealed. Posible po nga doon na say tinaguan siyang kaugalingon o sa baka ang aspito siyang kinabuhi nga nung mahadlok siya nga mapadayag, no? Basig mahibalan ba? Kay actually ang pagminyo manggon mga kapaglaom, ini kaminyo nimo didto na gini mo makita tanan kung unsa ang imong partner nga lalaki o unsa usab ang imong partner nga babae, so that I have fewer obligations. Mga talawan ni sila sa mga obligasyon. Di sila gusto og daghan obligasyon kay murag di sila ganahan. Gani mga tao nga dili ganahan og mga bata kay kasamukan sila. Nailahi man gyud ang tao mga kapaglaom, mao mo ginay reality. Commitment scares me. No, mao na nga ang uban mahadlok og commitment. So dili sila, so ma-avoid po sila og responsibility. Pati nga yaya kay wag sila yung responsibilidad to avoid jealousy. Wala dili magsakit ang ilang dughan kay ngano. Wa man sila isulusan kung barkada lang, dili man po sila magsilos. Pero kung naana kay sweetheart, sa una bitaw sa barkada pa mo, mga kapaglaom, ug naana kay uyab karon sa mga batanon, pag mauyab na nimo kay murag magsilos naman ka bisag imong barkada. Pero kung dili nimo uyab, wa man kay problema, di ba? Usay murag makuha na imong unahaw na basi kinsay imong kuyog, kunsay ang kuyog o daghan na kay kagunanaw nga dili maayo. I got used to being alone. So naay mga tao nga ganahan na gyud pod nga kanang mag-inusara sila mga kapaglaom nga di sila ganahan nga kuyog. Kanang gusto na sila ra gyud ba? O napoy mga tao nga inguna nga klase. Number 2 is constraints. Dili na mapugnan ingon diri I have a serious health issue. So posible nga kini siya nga mga problema mga kapaglaom. Actually depende na po ni sa lalaki o sa babae kung madawat niya, at least mutugaan lang yun po sa tinod. I have serious health issue sa nga mga sakit bakahan, bakit siya sakit. I have a disability. Kita nimo karon sa Facebook, sa YouTube, kita nimo nga katugan ning uban walay kamot, walay tiil. Oy, nangaminyo man po sila. So dili gyapon day hadlang mga kapaglaom kun
unsay naa sa to, kampansanan nga naa sa ato, as long as positibo lang yun ka. No? Importante lang yun, positive. Okay, I believe that I am too old to start a relationship. Daghan karon mga kapaglawom na to, nga sakto na gyud unta ang edad, nga ingno na to, nga may uban magod, i-discourage mo nila, i-discriminate. Nga, murag liso na ka, kaya dili na kakaanak. Dili sa ding una na makapaglawom. At least kung maminyo siya, na companionship, importante magyud pod sa relationship mga kapaglawom, kining gugma, kay kining gugma, mao ni sa imo angkla, sa kaminyon kayo ang utlanan niini ang kamatayon biagyod mao na nga ang uban mahadlok sila nga kini nga klase nga masugamakan nila nga lalaki or babae basin dili mulungtad pero nindot biya ni nga klase sa mga tao kining dunay kahadlok ba kay mga loyal ni klase nga mga tao pero galing lang ug masakitan ni sila na kaisa ra po dili na po ni sila mobalik. Okay, difficulties with relationship. Number 1, I recently broke up. Nung uban na ni, nasakitan. No? Nahadlok na ang uban nga, basig ma-disappointed pa sila. Niya, tungod sa ilang mga eksperyensya sa una nga, pertig yung laina kayo, nasakitan ng uban kay isa lang nakaagi og sweetheart, umanya na, gibinuangan, wala na. Wala na ang ilang pagbati, mga kapaglawom, nasakitan na sila mayo. Mga nang mahadlok na sila, masakitan pag-usab. Kini nga klase sa mga tao, dili sila gusto nga masakitan sila kanunay, no? Ato na matun-ang litiron karon mga kapaglawom nga kining klase mga tao dili ni basta-basta pod ang ilang pagbati. Kay gusto nila kung makauyab unta sila, kining uyab unta gitawag og lifetime partner. Dili na uyab-uyab kay ang term gud nga uyab-uyab mura na siya og kanang tarak-tarak. Dili gyud kayo tinuod ba? So katong lifetime partner gyud ang pangitaon. Kay mamontoy saya man kaayo ang gasto, mo gasto ka, mo libre ka, dako na kay gasto nya dili nimo minyuan. So kinahanglan katong uyabon nimo katog yung paghimo dal-on nimo sa salag sa kaminyoon. Mao nang uban wala na pagsalig, di na sila mosalig og dali-dali. Although naon tay buutan nga lalaki or babae nga niduo sa ilaha pero dili na sila mosalig dali-dali kay doon na naman sila kahadlok silang kasing-kasing kay naka-experiensya naman sila makapaglaom. Kay base noon niya, budian na po sila balik. No? Mahadlok sila nga base ng ilang partner, muundang na sa paghigugma. Kay karaganan karon kung ani ka sa media, grabe na gyud mga kapaglaom. No, nga mag-uyab, labi na kung mana ka sa mga artista, ako yaw kay kayo. So, dili basta-basta mga kapaglaom, mo pa ginasuon sa mga batanon. So dili na sila kakita og lain nga interesting. Ang uban pod ulawon pod kayo. No, ang uban pod mahadlok o kanang mabasted. Nabasted na siguro unya o posible nga dugay ng uyab. Sige panguyab nya gisugot, nya gibulagan. Pagkauman mahadlok na pod siya kay sa kadaghan nga yang gipanguyaban kato rin sugot nya sagaran busted. So wala na, mahadlok na siya nga dunay rejection. Ay mga tawo nga una nga dili na magpaalig-alig. So, dili na sa kitaog, sabay sakto ani. Murag, ang ilang panglantaw, murag wala naging sakto mga kapaglaom, mga lalaki o babae. Pero nakapagoy daghan, ubans tabang sa Ginoo. Galing lang kay doon na sila ikadlok. Okay, so, ingon diri sa I Love You nga libro, sa page 35, ngadto sa 40, reasons, doon ay reasons mga kapaglaom, ingon ni Martin Boro, ingon diri categories of singles. First of all, there are singles who still hope to get married. Actually, napag yung mga single, mga kaigsuon na to, kay galaan, mga kapaglawam na to, nga nangandoy pag-inunta nga maminyo. Pero, naglisod pa sila makapaglawam nung saon nila pagplastar. Mga some who had been circumscribed by limited opportunities. Posible nga isolated sila, dili kay sila gagawas, no? Can enhance their prospects of seeking to enlarge their circle of friends and acquaintances, joining clubs. Kung asa ka napit nagsimbahan, pwede ka mo join sa mga clubs o sa mga klase ng clubs. Daghan man tang mga clubs sa mga kapaglawom. And other organizations participating in social activities, traveling or attending appropriate institutions of higher learning, maybe of health, no? So become more attractive by improvement in dress, deportment, speech, or attitude. So kinahalan, usabon po nimo ang, basig, wala na po ka matiman sa imong kagalingon, kaya unaw na nimo taas na kag-edad,
Mara mangyapon, wala na may, wala na magimudol, pero mind nyo mga kapaglaom, kung doon na tayo positibo nga panguna-una, napay mga tao nga susama gyapon na to, nga nangita pod nga, katubitaw mga tao nga nangita pod sila og, example, low esteem ka, self-esteem, no? Low self-esteem mga kapaglaom. Mangita po sila katong ubos-ubos kay ganahan sila atong klase sa mga tao. So kinahanglan doon na po'y ma-attract po sila mga kapaglaom pinagi sa atong mga sanina o sa atong attitude o sabon ba kanato kay bisin pagpamisita, pagpanuktok pala na isog na kay ta, di ba? So mas maito nga entertaino nato tanan ang mga strangers, offer hospitality. Importante man kayo. Nga dunay ma-change ang mood ba sa imuhang kinabuhi. So kinahanglan dunay kausaban, usama ni magsuot ba kag nindot nga postura nga ma-attract po ang uban dili magyud nga bisan pag nanaka sa edad siguro nga sakto-sakto nga edad butantag 40 kana 50 kana kuan mga kapaglaw importante gyud na siya nga dunay nga buhaton po nato sa ato nga kanang kaugalingon aron pod nga attractive ug makita pod sa uban nga dili lang pud ta malusyang ulusyong no sa mga lalaki o sa mga babae or participating in social activities. Mo participate ka sa yunani nga program mga kapaglaom no nga mo participate ka mag tree planting or mag hiking baka mo kana si kuyog madugay do na magyunay madibilop mo ginang lalaki or babae mga kapaglaom. So at least ma-expose ang imuhang kinabuhi kamo karon mga kapaglaom nga nagalantaw no. Labi na kato mga kapaglaom na to nga wala pa gyud namin yung until now naghoping pa gyud sila nga makakita og lifetime partner. Actually man yung una ko gabi nga basta naapatay kinabuhi mga kaigsunan mga kapaglaom do na ginay paglaom. Ngano man mo pitik pa man atong kasing-kasing. Ang lawas ray matigulang pero atong kasing-kasing ang kining gugma mga kapaglaom dili gyud ni matigulang. Bisan pag mo edad na ka og 80, 90 o sa gatos kung maayo pag dili pa tama magsakit og Alzheimer's, kaya pa kayo. Pero kung maigo na taan ng mga bungaw-bungaw, problema na siya. Pero karon nga maayo pa, mangitag-tag pamagi, rin kayo maghulata, mag-ampo ta sa Ginoo. Ingon man Ginoo sa Matthew City, pangayo ron pagatagan, pangita pod, aron makakaplag. So mao ni siya ang pamagi, doon na tayo mga pamagi, mga paglaom. Traveling, no? Ingon ban, wala man ko'y budget pastor, wala ko'y kwarta. Pero kung mga single, na idedaran, sagaran na mga trabaho, nakahuman na makatravel na sila, bisan asa good actually. Or makasuri-suri na sila. Ang problema lang kay, murag na-focus na kayo ang ilang time diha sa ilang trabaho. Posible nga, na-enjoy na po sila diha sa ilang trabaho o nalimtan na po nila makapaglaom ang ilahang plano sa ilahang kinabuhi. Kung mo travel ka, misag diri lang sa doldo lang, no? Dito basig dito nimo, basig makita nimo dito ang giandam sa Ginoo para gyud sa imuha. Now, nagaingon diri a second category of single is composed of person who have developed a mental block, ingon pa ni Martin Boro, toward marriage because of unfortunate past experiences. So sa ato makita diha, tungod man gud sa iyang nagian sa una, nasakitan na siya mga kapaglaom, no? Nga gusto na niya nga dili na siya gusto mo experience pa ba kay sakit. Ang namay uban nga kaisa ra gyud. Dili na dayon sila nga manguyab kay mahadlok na gyud sila. Kay nasakitan na sila, dili sila gusto mo usab. Pero posible nga tagaan nimo imong kasing-kasing og kanang chance, no, nga mulantaw basin uban sa tabang sa Ginoo. Yan po actually dili ta mosalig sa atong kaugalingon mga kapaglaom dito ta sa Ginoo. Mao na kinahanglan ta sa pag-ampo kay ang Ginoo may mugiya. Wala may perpekto gyud nga partner. Mahimong perpekto gyud na siya kay duna may Dios nga kauban nato. Nay panultihon diri nga nagkanayon nga nasakitan gibiyaan niya ni tagam. Mao ni sagaran uban nga nasakitan sila unya gibiyaan ana ni tagam. Manang dili na sila ganahan nga kuan sagaran ako'y mamit ngayon nani di na gyud sila kay nasakitan na gyud sila. So magpabili na lang gyud sila ngayon nana pero posible, open-minded man po sila nga kung naagyod, o niya, ganahan po sila. Pero ang problema magod kung mamili gyud ka, o
o perfect, perting lisura, dili gyud ta kakitaan na mga kapaglaom. Kay kung naa mo gyud pod lantaw na to nga perfect, na po na tagiya. So, ang Ginoo kung muhatag siya, dili na to ma-appreciate dayon. Litero na to na ma-appreciate mga kapaglaom. Mo na kinahanglan nga saliga na to ang Dios nga mo'y tuburan ning tanan. Oh. So, napoy uban nga mga tao nga nasakitan, gibiyaan, pero ginganahan. Nayuban mga tao nga nidaghan ang uyab, kay human sila masakitan, na kay ganahan man po panguyab. Balik-balik man ang uban, kay namay uban nga pag masakitan, manguyab na pong lahi. Kini ang klase sa mga tao, okay ni. Kuha ni siya, nindot ni nga klase sa mga tao, kay kanang kuang yun, kanang walay problema sa relationship ba, kay dali ra maka-move on. Pero naay mga tao nga dugay kanimo ipa-move on nini nga kung naay mga relationship, kay seryoso gi kayo. Tinud-an na gyud. Pero naay uban na ni pagbulagan tinud-an na magyapon, pero kung masakitan sila, dali ra po sila makakita og lahi na po nga partner. Kay posible nga wala pa magbulag na naay lain dian giandam, no? Just in case bagay na may uban mga reserba. Marag skinan na spare tire ko, no? Pero actually, dili na sa mao. Kaya nga naman, kung maghimo ka daan og spare kanang plano daan nga para na ikapuli, dili kay kakapokus pod sa imuhang sweetheart karon. Kinahanglan ipokus nimo nga mao na gina siya nimong imuong lifetime partner uban sa tabang sa Ginoo makapaglaom. Okay. So, ngayon din si Martin Boro, the dark nightmare of yesterday should not be permitted to destroy the bright vision of tomorrow. So, dili lang kayo sa usa ka higayon, nasipyat ka, ayaw ka bala ka mga kapaglaom, kaya naman tayo Ginoo. Pwede ka mato dito sa mga expert, no? May mga naka-experience nga nga minyo, nga sakto-sakto na pong edad. Ako na ako'y daghang kailang nga na minyo, nga sakto na pong edad. Pero, malipayon man sila uban sa grasya kaloy sa Ginoo makapaglaom. So, dili mapuntanan. Siguro, naapoy na sugamakan nila nga ang uban, dili malipayon, gibulagan ba ka, or ang bana ba ka, barumbado, mao na uban, mahadlok na po sila, kay basig maabot po sa ilang kinabuhi, na dili sila ka-survive. Mao na nga, managana na sila daan. Pero, dili na siya mo'y ending sa ato ang planog handom ninis kalibutan mga kapaglaom, tungod kay ang Ginoo, kauban man nato nini. Mao na nga, dili na to i-destroy lang sa usalang kaingunana, unya pagkahuman, mutagam na po kadayon. Ayaw katagam. Kaya naaman tayo Ginoo nga kauban na to. Sa Pilipos 3:13-14, ingon din hinuon mga igsoon, wala gayud ako magunahuna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi o ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. So, pwede na to kalimtan na to ang nangagi mga kapaglaom. Ari na punta sa atong future facing, no? Nga, lantaw na to, basta bang sa Ginoo, kung may nampuon lang kita, musalig lang kita sa Ginoo, unya, aktibo ta sa atong iglesia, sa tanan nga activities, imposible kayo nga dili ta makita. So, advice sa atong mga kapaglaom nga nangita pa, expose gina to atong kagulingon. Kaya dili kay naaragi ka diha nga church, perminti, dili po ka mo suroy-suroy sa uban, nya dili po ka mo open. Nya ang gusto po nimo kay dapat maorgani klase nga babae ug lalaki akong gusto, kay dili ni rekomendyo, dili na mao. Ang gusto gini mo imong requirements. Na kung mangay ka sa Ginoo makapaglaom, kung unsay ihatag sa Ginoo dawata, no? Kinasing-kasing kay ang Ginoo pag mohatag siya, perpekto na siya kay ang Ginoo goy gahatag. Mao na nga ayaw kay usay na magutay una-una nga gusto na ko yung nanay ko, yung nana. Dabi kay dili man na mao ang example, kabalo mo gud ang Ginoo sa unahan. Kita wala man ta kabalo. So dili hatag sa Ginoo, ginibalo ang Ginoo, basig tama na kag 2 ka tuig, 1 ka tuig, bulaga na ka. So mas maay tong Ginoo atong pangayuan. Unya kalimtan na to ang nangagi. Kung nasakitan ka tong nangagi, kalimtan na nimo to. Ang imong hunaon ang karon. Kay kato imong sweetheart sa una nga gibulagan ka. Unya, example, naminyo na pod na ikaw wala pa. So kinahanglan nga padayon po ka sa imong kinabuhi mga kapaglaom. No, busa nagadagan ako diretso gayud sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Sama man gyud gihapon ni sa ato nga pag-alagad sa Ginoo nga nagatutok ta sa unahan
nga si Kristo ang narito kay kung dili ta motutok sa unahan, posible nga matintal ta diri sa atong wala, posible matintal ta sa atong tuo mga kapaglaom, nga dili na ta kalahutay sa atong pagalagad, no? Mao na siya importante ang pagtutok gyud ngadto sa unahan. Ingon diri, some stay unmarried because of a deliberate personal choice, prefer to remain single. Anagi po uban nga nagpabili na lang gyud kay ilapon yung pagpili. Walay makablim anay mga kapaglaom, walay discrimination ani, no? Galing lang kung naay mga barkada na to magkita-kita, oy wala pa rin ka namin yung nani, di ba? Nya murag usahay, murag doon ma-insecure ka ba? Kaya yung mga kauban doon na mga kabataan, ang uban malipayon. Nya ikaw malipayon man gyapon pero lahi gyud doon ay disadvantages mga kapaglaom ug maminyo ka, ini daghan kag responsibilidad. Pero malipayon po ka, labi na sa imong sawog bana, imong partner, sa imong pamilya nga mga buutan, no? Nga maayo. Depende ra man sa ato ang pag-training nga madala na to kanunay diya sa tiilan sa Ginoo. Others are unmarried by the will of God. Kabubuton po ni sa Ginoo. So mas nindot ni kay kabubuton sa Ginoo. No, naiuban nga di na po tugutan sa Ginoo kay nakita sa Ginoo nga kaning tawhana posible nga madaot pa ang iyang panglagad kung maminyo siya. Posible nga base ninyo dili siya makalahutay kung naa siya partner, labi na iyang partner dili sama og pagtuo. In His wisdom, singleness for them is a part of divine providence. Others are single because of separation or divorce. Kini sa mga minyo na ni, depende na ni sa ilang eksperyensya. So wala na ni problema sa mga minyo kay review naman ni ilaha mga kapaglaom. Pero kani mga single gyud nga ulitaw og dalaga nga niabot gyud sa sakto nga edad, mao gini dapat nga paningkamutan nato mga kapaglaom. Now, doon ako'y na-istorya nga ni-retire na, wag yun namin nyo, ingon pa niya, pero nangadap man siya usa ka kanang bata para nga naapod ko no sa ikauban. Niabot ko no sa time niya mga kapaglaom nga nagmahay gud po daw siya. Pero no choice naman kay niabot naman sa sakto nga edad. Nya, siyempre, ang mga lalaki po, mangita gud po to sila og katong kanang ingnon ta pinakakumon karon sa kalibutan nga tinud-anay nga istorya mga kapaglaom katong makakita pagyud og kanang makaanak pagyud. Pero dili mo ginaigbali actually kung may anak o wala, importante nga na kay partner, no? Mao na pangitaon mo ng klase nga lalaki or babae nga wala nag-apas, for example na kay pwede man punta mangadap, no? Kung wala kung naabot ka na nga stage sa edad nya di na mo tugot ang atong lawas kuno na may limitation good pod sa mga babae. Way problema sa mga lalaki. So walay problema mga kapaglaom. Mao na pangitaunon yun na siya nga klase nga mga partner og labaw sa tanan nato nang iampo sa Ginoo. Now, dunay guidelines din sa coping with singleness. Number 1 is gifts, no? Kining single gasa de gihapon ni mga kapaglaom. Mao na ni tangay mabalaka kay gasa de ni siya. Gasa, unsay giingon din eh. First of all, it should be recognized that singleness is one of God's gift. Gasa nagikan sa Ginoo, while God give to some the gift of marriage. Napayuban na minyo. Kay pag minyo ka, maningon lang, wala pa siguro kung mulahotay bang lalaki o babae. Pero, kung yampo na to sa Ginoo, doon na tayo paglao. Mao na nga, whether we like it or not, bahala magkinaunsa ang atong relationship. Basta kay work out lang kita, doon na kita pagsalig sa Ginoo. Ang Ginoo na bahala niya na. Kung may tabo man gyud ang gikadlukan nato, we have to stand firm. Kaya ang Ginoo mutabang man pud sa ato. To some, He bestows the gift of singleness. In one of His discourses, when Jesus underscored that the fact that His marriage vow should last a lifetime. Kaya kanimang kung kami nyo mga kapaglaom, kinahanglan, kung musulod ka niini, kinahanglan imog yung unungan. Kamatayon na gyud ang utlana niini. Kay pag mamatay na ang lalaki o babae, human na. No? Mao na nga, maor gini utlanan sa kaminyon, kay inigbalik sa Ginoo, wala na may minyon ito sa langit, kay may sama naman ta sa manulunda. Mao ni naka-nindot. Maningon sa Mateo 19:10, ang iyang mga tinunan, miingon kaniya, kung maoki ni ang mahitabo tali sa bana o asawa, maayo pang dili na lang magbinyo. Na mao ni, kini mga paresyo, nangutahan na sa Ginoo, ngano kuno si Moses ni alaw man nga dunay panagbulag. Pero yung Ginoo, dili man na may original. No, kay original, walay pagabulagon,
nga diin ang Dios may naghiusa, walay tao nga makabulag dinhi, pero tungod sa kagahi ug ulo sa mga katawhan sa Ginoo nga mga Israelhanon, gitugutan sa Dios nga dunay panagbulag, pero dili ni mao original mga kapaglaom. Mo na ingon mga dispulo, dili na lang ta magminyo ug mao na istorya. Kay ang uban hasulan na sila, labi na kung nakay trabaho para ni ministry. Ang uban, no? Sa mga disipulo, maadlok na sila nga ug maminyo sila basig madisturbo ang ilang trabaho. Well, anyway, sa atong gikaingon ganina nga gasap po ni sa Ginoo nga gihatag ngadto nini mga tawhana. Number 2, blessings. Doon na gyapay panalangin. Ingon diri, life is like a rose bush with its thorns and its roses. Marriage had both roses and thorns. So, ang kaminyo, doon na gyapay roses, nindot man ang roses, pero nagyapay tunok mga kapaglaom. And singleness has its roses and its thorns. No, nagyapay tunok mga kapaglaom. Di kita magunaw na nga ang hunahuna na to nga kung dili ta magminyo, wala gyapon tay problema na gyapon kay napa man dinhi sa kalibutan, napa diri sa taning, suroy-suroy. So nagyapon. Pero kining hunahuna na to nga kanang list lang atong responsibility, aw kana posible na siya. Tungkol kay dili pareho sa minyo. Kay kung maminyo na, makapaglaom, na nakaybayro nun sa imong mga bata sa eskwelahan, sa ninaan pa na nimo, napaimong bana, pero tinadaghana na. Manang uban, maglibog na gani, especially sa mga asawa, kay ang asawa may magunit sa panudanan sa panimalay or ang bana. Problemahan mga kapaglaom, labi na kung walay ang bata, mangayo og allowance. Mana, pinaka-burden nyo gina, mo na ang ginikanan, mangita gina pamagi, bisag lisod yun kayo, mangita gina sa pamagi nga para ma-provide sa iyang anak tungod kay gihigog man niya. Mao nang dili basta-basta, mao ni gikadlukan sa uban. Kay basin unya og dili sila kahimo nini nga responsibilidad. Dili basta-basta ang magminyo gid ka. Kay dako na nga responsibilidad. Pero puri data nga magplano, kay doon na may tawag family planning. So depende ra gyapon na sa pamilya. There is the turn of loneliness, nang uban, magulanon. Lahir mo ito, kanang ikaw ra maginusara. Without spouse or children, life can be lonely. Then there is the turn of societal stigma, for the society tends to treat the single person as a second-class citizen. Mauna usay, doon ay mga discrimination. Pero actually, atong i-appreciate ng klase sa mga tao, no, kay ligdong yapon ng klase ng tao mga kapaglaom. Okay. The single woman is not required to divide her time with husband and children. Mano nang kanindot kay wala gi bahinan sa ilang time, pero napoy uban na nangadapt sila, napoy uban dito na sila gipang kuyog sa ilang panimalay, ilang mga pagumangkon. Ang uban na ilang kauban sa balay, at least napoy ilang kauban, no? Di lang po kay manginusaran na lang yun. Total nga isa na lang yun sila. Piting lisura po na. She is in control. Siya, why problema siya magbot. No responsibility to share the management of money with a spouse. So, yahay na yung klase mga tao. Kini nga mga klase sa mga lalaki or babae mga kapaglaom, yahay ni kay naman ni matigom. Alangan, wala may pamilya gigastuhan. So, kada bulan, makatigom gini sila. Posible nga, dako-dako lang matigom yun. So, mauna, sagaran, kung na mga igsuon na kaparentihan, madto dito, makapahulam. Kung mayo, kung buutan mo pahulam pod, mo napoy ba mo pahulam. So makatabang ni sila pod mga kapaglaom, no, kay sila may kakupot yun sa kwarta, wala po sila kabahin. So perting ninduta gyud kung buto naon. Di pareha sa kanang managtiayon nga gakahotdan gyud og kwarta, especially kon ang trabaho nga kanang sakto-sakto ra gyud. Unya ang income sakto-sakto ra pod. Nya pagkauman niya ang gasto, sobra pa. Mas dako ang gasto kaysa sa income. Mao na nga ga-exist mga kapaglaom, ang resulta magkautang-utang, mao na daghan ang problema, mao na pagkasabado di na ganahan mo simba. Kay daghag problema, daghag bayro nun, labi na kung nakay mga estudyante. Nya kinahanglan gyud kada adlaw nga nay allowance. Dili basta-basta gyud, gikan gud elementary paingon sa college. Unya pag humanog college, trabaho na ang uban ipag katrabaho dito, diha pag na si imuha. Pero panalangin na po na kung makatrabaho kapaglaom. Mana dili gyud basta-basta ang responsibilidad sa mga nisulod nining kaminyon. Bitaw kung nay magminyo mga kapaglaom, ingon na sila, welcome to the club. Pareho na. Pareho na sa tuwa, no, nga maka-experience sa tanan nga kalisod nga atong nagyan. Yo dire nga
kinahanglan nga ato ni siyang tabangan po ng uban nato mga kapaglaom nga nang hadlok. Actually, ang uban ni nahadlok sa unahan, pero pwede ra nila na nga matabangan gyapon uban sa grasya kaloy si Ginoo nga nagiyahan nato sila ba. Kay doon naman sila fear sa ugma mga kapaglaom. Ingon diri, in fact, some of the unhappiest people on earth are person trapped in a harmful marriage. Na ang uban nga pinadili kanang uban daw mga kapaglaom na to nga dili malipayon kining nangaminyo uban, dagha problema labi na ang bana. Tagdugay kay muuli o ang asawa. Labi na kay ang inyong bana doon ay bisyo. Usab kang klase nga bisyo. So problema, dako na nga problema nga kapaglaom. Ang una nga mapiktuhan na gyud kanai mo mga kabataan, mao nang uban mahadlok. Kay kung magkinaon sa magbulag, ang unang mapiktuhan na mga kabataan. So doon ay gitawag og broken family. Problema na dayon kay mga bata, dili na maatiman. So tagatibuag sa. Mabitan ng uban nga ginapa-adapt nila ang mga bata. Kay daghang mga anak. Pagkauman, nag-away ang asawa og bana, nagbulag. Pagbulag na karon, apektuhan ng mga kabataan. Mao ni ang ilang usang ikadlokan. Tungod kay basin niya mahitabo usab sa ilang pamilya. Now, pasalamatan lang gyapon nato anang Ginoo, mga kapaglaom. Ingon diri nga, let us give thanks in all circumstances. Mga kapaglaom sa 1 Thessalonians 5:18. Pasalamatan natong Ginoo bisan unsay mitabo sa atong kinabuhi. Dili po nato i-blame ang Ginoo. Dili po nimo i-blame ang ubang mga tao nga ingunana, ang ano ingunani man Tanawa, na tinuod akong giingon. Di ba? So, kinahanglan ato gyapon silang tabangan. Number 3, self-esteem. A single person is not inferior to a married person. So, ang uban, basig unaon na lang murag mastada mo kita itong minyo o ikaw ra naginusara mga kapaglaom. Dili kay ma-inferior ka sa katong nangaminyo. Pero, kung mo-decide yun, ang usa ka lalaki or babae mga kapaglaw, mulay problema. Kung siya yun mo-decide nga, magminyo kay naara mo kay na is a choice man. Mata, sunod gabi atong tunan nga, how to make the right choice. Kay mao ni pinakalisod, ang pagpili. Dili basta-basta kay ang maapektuhan ani ang mga kabataan. No? Kung masipyat yun mga kapaglaom, kay naamo yun masipyat. Kung kita-kita lang magpili, dili na to apilong Ginoo, masipyat yun ta posible niya na. Okay. So, naikingon diri sa Colossus 2:9-10. Colossus chapter 9 at chapter 2 verses 9-10. Ingon diri kay antibok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi. Diya sa inyong pagkaiusa kaniya labaw pa sa iyang tanang espirituhanong pangulo og otoridad. So ang Dios naay kagahom nini mga kapaglaom do na sa authority. Mao na kung mahangyo ta sa iyaha, tabangan ta niya. Pinagi sa balang espiritu, giyahan ta niya, may nampuon ta. Wala imposible, kaya kung mangayo ta, mahatag magyud na ang Ginoo. No, ngari ka nato mga kapaglaom. Ingon diri sa Isaiah 43 verse 4, because you are precious and honored in my sight, and because I love you. Ang Diyos, naigugma ka nato, bisag unsa pa na ang kalidad sa imong kinabuhi, I will give men in exchange for you and nations in place of your life. So, ang Diyos sa ato ang kinabuhi mga kapaglaom, nahigugma, precious ta, kitang tanan. Sama sa bulawan o mga hamili nga bato, di ba? Mga precious sa atubangan sa Ginoo. Walay discrimination sa atubangan sa Ginoo. Sa tao, posible na. Pero sa Ginoo mga kapaglaom, walay discrimination. Kaya tanan atubangan sa Ginoo mga kapaglaom, pariho ra ta tanan, kaliber ra ta. Okay. Sa ikaapat, dependence. It is important that the single person maintain a valuable circle of friends. So kinahanglan nga may usa og gihapon, no? Diya sa imong mga barkada aron nila kay ka isolated. Therefore, one of the single person wildest nightmares is loneliness. Kini ikaw ra manginusara, murag magkaon ka bisag lami imong pagkaon. Bisag nindot unta ang imong tanan nga putahe dia pero di ka ganahan kay ikaw ra man isa. Unlike ato bisag imong sudan bulad o kamunggay ra imong sudan sabaw ganahan kay mo kaon kay daghan man mo. Nya og naapo kay bation sa imong lawas, sakit pa kay imong lawas, unsa ba kay sakit imong ulo, na kay kaistoryahan og na kay pagbati nga wa ka ganahe unsa ba ka, do na kay maistoryahan magkapaglaom, di ba? So kana imong mga barkada makatabang na sila. Every woman who stands up for Jesus become special, not rich and miserable, but sweet and adorable. So, adorable ang tanan nga mga babae o lalaki diha sa tubangan sa Ginoo. Bisan tuod ang uban,
ilahang gipili nga mao na nga dalan, pero dili pasabot nga wala malipay ang Dios niya na. Kay imuha man ang pagpili. Kung asa ka malipay, ang Ginoo nagasuporta sa ato mga kapaglaom. Manay tangay mabalaka sa Genesis 2 verse 18 ingon diri, unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siyag kauban og katabang nga angay kaniya. Mao na ang gusto sa Ginoo kay makita niya si Adan nga nag-inusara. Kay lisod biya po ning ikaw ra usa mga kapaglaom nga mag-istorya ka ikaw ra isa. Kung na kay gusto istorya ikaw ra pod isa. Murag magyaw-yaw na lang kang isa ba, maningon lang nga murag nabuang na mo siguro ni. Wala god pero kanang wa mo ko kailangan kay istorya, mas maitong na kay istorya. Mao ni ang nakita ni Ginoong Hesus on sa amahan sa Ginoo makapaglaom nga si Adan, siya ra isa so gitagaan siya og kanang helper. Ang tawag nga helper partner niya nga diin kauban niya kanunay bisan asa siya. Mao nang gitawag og one flesh kay kauban niya kanunay. So nini nga kagabion mga kapaglaom diri sa number 5 gitawag og sexuality. Nga the consciousness of sexual desires causes some sincere single people to feel guilty of being terrible sinners in itself. Desire is a divine created and instilled in human beings by the hand of God. So kining sexuality actually mugna ni sa Ginoo, balaan kini siya. Mana dili po ni siya bastos, dili po ni hugaw. Kaya nga naman balaan ni siya nga buluhaton. Mga kapaglaom, diya lang sa mga minyo. Ningon dire, Genesis 2:24, tungod nini ang lalaki mubiya sa iyang amahan o ginahan, og mutipon sa iyang asawa og mausa sila. Ngano mausa? Tungod nining sexuality, mga kapaglaom, mahimo sa lang usa. Nga, kuan, mo na yung uban nga, imo ning anak, Brad, na imong uban ba nga, imuhaning anak, dili anak na sung asawa, asayop na kapaglaom, nga pilusupong nga mga istorya ba. Anak na kay nahiusa naman mo. So inyuhan ang anak, kapaglaom, wala man ang utana siguro nga makaanak ka, kaya mga anak, ang babae man gyud. So man kapaglaom nga, may usa ta diha sa Ginoo, tungod kay ang Dios, gusto niya nga mahiusa ta. Usa lang ka plano, usa ka handom. No? Mao na ang plano sa Ginoo sa Trinity, one in purpose, one in mission, but different functions. Lahi-lahi lang. Pero pinaagi ni mahiusa. Mao na ang lalaki o babae, ang lalaki mubiya gyud sa iyang panimalay para mahiusa gyud sila. Kaya dili ka matawag mo minyo kung nag-ipon, anyway, kung mo-ipon, walay problema. No? Pero mas maayog itong kay kultura, depende magupon sa kultura mga kapaglaom. Ato man yung gi-adapt rin sa mga Pilipino po. Pero mas maayog nga doon na kay nasiparit kasi mong ginikanan, at least makita po nga makabarog ipog ka. No? Mas maayog na mga kapaglaom. So, sexual desire is not sinful. Dili ni sala. It should be remembered that temptation is not sin. The question is, how can I deal with sexual desire? Ingon dire, submit yourselves then to God. No? Submit na to sa Ginoo. Sa James 4:7-8, submit yourselves to God, resist the devil and he will flee from you. Come near to God, paduol sa Ginoo, he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. So paduol ta sa Ginoo makapaglaom, kaya nga atong Dios maluluyon og mahigugmaon. Concepts 1, submit to God. This is an act of human. Kinalan mo duol kita. Naagi tayo trabaho makapaglaom. Dili lang kayo sa istorya lang. God is still the greatest lover. And His precious benefactor has promised to supply all our needs. Iyatang supplyan tanan makapaglaom. Muna di taangay mabalaka. Ingon dire, one who was unreliable friend soon comes to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Muna si Jesus Christ. Mao na aton Dios makapaglaom. So sunod nga gabi mga kapaglaom atong tun-an kining topiko nga sinulat ni Martin Boro sa libro nga I Love You. Kita nyo din I Love You, how to make the right choice. No? Naamo kay pili nga sakto, napoy pagpili nga dili sakto. So unsaon na to pagpili nga may sakto. Sigon sa ilang natunan o sigon sa ilang eksperyensya, napoy uban nga nakapili nga dili mao, napoy uban sakto pilang pili, pero sung kingong ina ang pagpili ko ng Ginoo mo imong pangayuan mga kapaglaom, sakto gyud na nga pagpili. So nini nga kagabiyon, ni adlaw o ni kapunon mga kapaglaom, salamat sa inyong pagtan-aw, pagsunod sa ato nga programa nga I Love You. Akong panginaot ubang grasya kaloy sa Ginoo nga doon na tayo makutluan nga mga panalangin nga espirituhano nining kagabiyon. Ako mong gihangyo nga atong idungo atong ulo alang sa ato nga pagampo.
Salamat kay Ginoo nga ikaw nakikauban ka namo nini nga kagabion. Salamat kayo Dios sa balaang espiritu nga among nabatnan nga diin nagmalampuson ang among mga programa. O ikaw magikauban ka namong tanan, labi na sa among mga televiewers nga mga kapaglaom, mga kaigsunan. Salamat o Dios sa pagtubag sa pagampo. Ihatag ka namong may panglawas sa ngalan ni Jesus. Amen.